Oy kagay art na ako'y duha ka trending karon. Na ako'y pakita sa imo ha. Sige daw be, sige daw be. Medyo kuan ni siya, mga photos lang ni siya. Ang una nga trending para sa atong trending ni Bay, ayan. Nagtrending sa online for the past weekend kaning mga ribulto nga gipanglabay daw ang giingon, ang claim ani nga mga kuan is ang gipanglabay daw ang mga religious statues sa mga suba sa mga kadalanan tungod kay naglagod daw sila kay wala daw kini nakaprotect sa COVID-19. Asa na nga lugar? Asa nga lugar? Sa India. Sa India. Pero nagpagawas nga kini daw ay fake daw ni siya kay kani daw nga picture actually was taken before pa sa pandemic during the celebration sa ilang Hindu festival. Ingani gyud daw perminti ang itsura after Hindu festival. Pero lately gi-capture siya nga picture mo nang medyo nagtrending siya. Kay how kayo nag-capture anak kay trending ko. Kay murag talking about kana magkuha mga picture bitaw sa kanang mga Facebook o kana mga daot-daot ng mga balita. Ay sus careful kay mo anak. Careful. Kay usay ra ba na putay makita tawa na to gibantayan pag-share ang date di ay kato pa ning 2018. 2016. 1968 pa yun. Basing may mo nagbulag na si Gabi ug si Sharon. Oh, yan nagtrending. Wala mga millennials pwede ingon na, ha? Okay, kaduha nga trending pod na all over the weekend. Kani isa. Kani nga trending be. Kaya abi nila, uy, ano maninga naman si Sara Duterte ug ang mga Marcoses nagmeeting? Hala. Unsa ba ka ni, ha? Kabalo ka? Og in fairness din Mauday nga. Bern, karon na ako nasayran bang anong si Leni Robredo masaya mga interview ka na. Minsan kasi season lang yan. 13 daghanan ng gakurog karon nalimang ka ang King of the North. Nakikita sa Queen sa South. Sa iyahang sa iyahang adlaw na tawhan diya sa Davao City. Correct. Nayo ba nag-ingon nga binila dugay naman na pero gi-confirma kini ni Mayor nga tinuod ni nga nag-meeting sila. Bag-o na niadto sa Davao City si Bongbong Marcos ug Aimee Marcos. Aron lamang mo greet og advance happy birthday kay Inday Sara. Sa may pasabot ano na may pasabot ani Cagayan kay daghan magay mga nag-comment karon na finish na. Kani atong pangutan-on niya ang ato ang guest katong in charge sa Cagayan de Oro City sa ituloy ang pagbabago movement 2022 kay murag karon daw Bern hilig ba ka og manok? Hilig kag manok? Ay kayo, hilig. Panabong. Ay panabong si Erpa, si Eugene Esparza. Si Eugene Esparza. Eugene Esparza. Okay ra ba nimo Kuya Eugene Esparza o Brother Nelson D, mga hilig ning mga manok o kanang sa Sabong 2022. Sabong 2022. Sabong. Okay? Sara. So na Sabong. Sara Bongbong. Ha? So Sabong sa 2022? Wala. Kabalo ka sa natad sa politika karon gahi Bernie. Kung yun ana man ang mahitabo, may pagwa na lang eleksyon oy, ihatag na nila tanan. Wala na yung mga kampanya oy. Ha? Sure ka na? Di man yun kay Silhigon, lampasuhon. So